ka na ko, Rene. Ang gugma ko nimo, Alona, sama sa mga bituon sa langit. Hulgaon man sa mabagang dagom, apan maging bisog. Aron makapadayon kini sa pagdanag sa iyang kahayag, ngadto sa mga binuhat nga iyang kimahal. Ingon usab niya na ang gugma ko kanimo. RMN Drama presents Hukaw kang pag-asawa, mabudhiyon, busa gikan karon, mubalik kasi mong pagkaulipon, niining akong panimay! Buhutan mo asawa! Ikaw lang ang bugtong lalaki nga nagkasunod siyang lawas. Kung wakay gusto niya, ibalik siya nako! Ikaw lang ang akong kimahal o gigugma sa tibuok kong kinabuhi. Apan pasilo ako. Nga mao'y unungan ko ang lalaki nga mao'y amahan sa akong anak. Usa ka malig-on nga pader ang nag-uwang na sa duhat na kagugma. Nga mauwang imong kabidihoon sa laing lalaki. Apan kung mahitabo nga iya kang daog-daogon og nagmalan pagbalik. Ni ako nga andam sa pagsagakay kanimo. Tungod kay ako ang tinuod nga nagmahal og nahigugma kanimo. Sa kanunay, maghulat ako. Maghulat ako. Laing kaagi sa gugmang nga gisuwat ni J. Badayos. Direktor, Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maghulat ako. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Mga kaigsuunan, niya sa kining laing sugilanon na sinuwat ni J. Badayos sa usa ka lungsod nga nahimutang sa habagatan nga bahin sa probinsya sa Subo. Nagpuyo ang duha ka manghigugmaay nga si Alona ug Rene. Puno og timos ang ilang pagminahalay sa usag-usa. Bisan taud-taud ang ilang relasyon, apan giampingan ni Rene ang pagkababae ni Alona. Kay mao iyang gusto nga human sa ilang kasal niya ang kunon ang kaputli ni Alona. Mga kaigsuunan, niya ang unang anib ning sugilanon sa gugma nga nag-uluhan. Maghulat, hulat. Ako. Maghulat ako. Dali! Gugta ko! Kung di mo ko mabsay, premiuhan ako! Ika nga, nagyugan na itang naglangoy. Binagat sa mamapaka. Sige, dagal. Sige! Sige, gugod kan! Gugod kan, Rene! Nagpalayog. Alangan, be! Nadagma lang ko! Nga kinagpadagmadagba, masagod ka. Ako premium, eh. Tingnan ba ka, ha? Napremyuhan ko nimo kung mapsat ka. Oh. Okay, sige. Premiuhan di ka og hawak sa akong aping. Sige ra, hawak na. Adi ko sa aping. Oh. Adi ko sa manabil. Tara. Baligutan ang nag-ingdang na kong bato. Tara, dahil na. Okay, tana. Kaya gikapon sa kudinagan, uy. Tana, malingkot na. Tana, Jo, Rene. Rene, unsa kita ko ang imong gugma diri na ako. Alona, ang gugma ko nimo. Sama ni ng maputi nga baha sa baybayon. Masanapan man sa naglumba nga baho. Apan makita paghihapon kini. Tungod sa iyang kaputi. Unsa pa? Ang gugma ko nimo. Sama sa mga bituon sa langit. Hulgaon man sa mabaga nga dagom. Apan maging bisog. Aron makapadayon kini sa pagdanag sa iyang kayag. Ngadto sa mga binuhat nga iyang gimahal. Ingon usab niya na ang gugma ko nimo. Salamat. Salamat, Rene. Ikaw, usab sa kadako ang gugma nimo diri nako. Kini lang ang ako igasulti nimo. Kung dili man gani itukod sa kahitasan nga ikaw ang ako madayon.
apan magpapili ng akong gugma o pagmahal kanimo. Hangtod sa akong kamatayon, Rene. Day, Alona. May pagsulti ko sama na. Kita ang magkadayon. Kita, Alona. Kita. Rene. Alona. Mahal ta kayo ka. Usa dili ko ikatugot nga dili kita ang padayon. Dili, Alona. Hapon naman lang. Wa pa man gid mabalik si Alona nga gisugo ko sa merkado, oy. Ay, nagkuyog naman sa tingali to giyang uyab, oy, nga si Rene. Pastilaning anak ka. Giuna gyud og atubang ang iyang uyab. Ay, nagaling. Oh, oy, Brando, ikaw man gud ay ni. Ay, maayo kay niya ka na. Pason ko sa Alona, be. Ako man tong gisugo sa merkado papalit og bugas ug sudaan kanihara man to. Wa pa man gid mabalik. Oh, klaro na kayo. Nagkuyog ni putugay ang uyab. Pabuta lang to eh, kung sa to, mabalik na eh. Pida gini mahura eh. Sa iyang uyab no, sila kikita ng kumanghot. Nga-pleb si trabaho, sama siya eh. Kung tintom siya ng iyang pagkamnadagat. Kabuhi kisa kung manghot, kung sila magkadayon. Ah, yan. Bata rin, pagkali na yun. Uy, kwarta. Diin magkaanak, Brando. Ah, kung daog santa kay. Napagadol ako. Ya, kung sugal, kadaog ko sa kalibo. Oh, yan yung magkilinto say. Ay, Paling! Oh, uy, di alas Alona ay. Ay, may kinian ka na handak ko ay. Lola, dali! Dali! Humao ba? Ganihara na ka nga nabalik gikan sa merkado. Unay, uy. Wala tagapukawa ka na tugbang kasalantay. Kaya gikapoy na baka panlapa. Tuwa naman ko sa sud sa dakong taro ang bugas. O ang isda, ako naman ganing giununan o giprito. Mao ba? Ay, wa ko makasusi da. Nagtuo manggod ko nga wa ka pa mauli. Ay, kay kung mauli ka gikan akong sugoon, magpahibaw ka man gyud nako nga naabot ka na. Ay, si Brando lang! Nagawas na silang! Kaya ka mo batok niya! Nabalitanod lang! Ay, hala. Ikaw yung pulis! Magtanod man ron ang gita ni mo, Brando. Ug may kuyog kuno silang mga pulis. Doon ako nireklamo, batok ni mo, Noy. May nahiman ikan sa, Noy. Tugoy ko nyo na. Yung gusto mo, please, wait. Tugoy ko nyo. Ginoo ko. Kay usa man din nahimo ni mong sa, ha? Unsa, Brando? Nagtuwing! Doon na kinakasulti na mo nang! Nadada si Inyos Brando! May pauli na! Paggawas sa siya! Brando! Brando, gawas niya! Ano tubangon mo ang kaso nga gireklamo batok ni mo? Unsa man din sa nga nahimo ni Brando, ha? Unsa? Ayun na si Brando, nagtaling ha? Kay unsa man lagi sa ngayong nabuhat, ha? Unsa man? Unsa, Noy? Gikawat mo ang kanding ni Noy Mando o imong gibaligya sa merkado? Oh, doon tayo magamit mo. Unsa ka man ang tao, Noy, uy. Doon na pa magkutay bukas usudan, good. Ug labaw sa tanan, dili maing mangawat ka. Aw, kung di ka gusto ka magbinuang ko, di ko mangawat, pagin ang trabaho. Eh, pag sige, punga ng uyab ni mo ka. Gusto ka manaladak. Manoy. Brando! Dali din eh! Ayaw pagtago! Pauli ay kumigihatag ka na po ng kwarta. Kaya nakabaligya ka na yung kanding nga imong gikawat. Nagpagkauaw man lang taon ka, oy! Ginoo ko Aray. ni mo. Sinungalan ko. Ang hiyong si Mando. Nga, di ko ipapriso. Abig ko bitaw. Gusto na ko magatabas sa palis ko eh. Eto na! At tubangon tang magatanod. O gantoon ta si Mando. Mao ba, Te Pablo? Si Brando nga magwang ni Alona nangawat kanding. Ay lagi. Og tuwa ay. Di kuyugan ni Taling og ni Aluna. Nakikita sila kang Mando nga tagiyas kanding. Tungod taon na sa kalisod. Nagkauna na lang taon si Brando sa pagpanghilabot. Ay dili ka na itong rason aron magbuhat siya binuang. Hilabtanon ginang tawhan na. Nakasuway na tingali nagpanghilabot nga. Wa lang masakpi maunang nanganad. Tinalan nga magkakita lagi kong trabaho sa siyudad, Te Pablo. Aron magninyo namin si Alona. Mas mayo pa. Aron ani na nato bapoy si Aluna sa tong bae.
Buutan ba na si Alona? Kanar mang iyang maguwang nga si Brando ang way ayaw. Nala sige pangitag trabaho. Aron magminyo na kamo ni Alona. Unsa may kasulti mo ini ha? Demando. Masaluon ni mo si Brando sa iyang pagkawat si mo kanding. Silual ko rin. Luwi ka ko, silual ko. Mando, kung pila may kantidad sa himong kanding, ako nalang unya ng datadatahan. Ni ako'y 500 pesos nga akong iuna og hatag nimo. Ay, paika ba ini, uy. Kadako na ba akong kanding, uy. Pilising ko ang halis kanding, oy. Uban, hulot sugal. Oh, niya pa ko ni sinto sila, oy. Ako lang ipuno niya, oh. Datahal akong kuwang. Maluit ang kama ni Mando. Ayaw lang ipapriso si Manoy Brando na ako. Pastilan ini, uy. Palito na ba ang tatog 2,000 tong kanding, ha? Wala ko gitugot. Ilan mo gito'y bayad sa mong kanding ni Mando? Kaya ko mo bayad na to, ha? Uy, Jimboy! Bay! Jimboy, ni Aka? Ikaw ni Dong Jimboy. Nauli ka na di gikan sa syudad, Dong. Pilay kandidad yung mong kanding, noy? Ha? Bayaran na to. Karon-karon dayon. Bungat pilay gusto ni mo, noy. Ha, ni Mando? Pilay bayad na yung mong kanding. Tupag na yun, ni Mando! Ha? Ikaw mo bayad, Jimboy? Ikaw ang mabayad, Jimboy. Ikaw may mo bayad, Dong Ay mo Jimboy. pagtingog kay dili ka mo gipangutan na. Umilabot. Sama na, ha? Sama ka ni Mando, sige mo kagtutok na ko, ha? Ibog ka na ko, ha? Ibog ka? Uy, Tinuod ka dong, Jimboy. Ikay bubayad kung kanding nga gikawat ng Brando. Wala, no? Sige, yung nagkagbalik ka na, noy. Ako lagi yung bayad. Busa, sige na. Bungat, pili gusto ni mo, ibayad ako sa mong kanding. Pila man? Sige, may noon nila. Ikaw man kayo bubayad. Unya ako pag-iimong pagbuton kung pila ako ipabayad. Kuan. Abay nila ko 10 meals kong kanding. Masa! Ang gani? Dismail? Huwag ka baliwan, ya? Kung karaniyan to, niya ibalik, ya? Ha? Mag-isod mo kayo taghalin o 5 mil na to? Busar sa nang imo ni. Abi, gikam ko syudad. Pimus lang sa dahin tanin mo. Takor ka ng 10 mil, eh. Ingon manggod ka nga ako yung pagbuton kung pila ako ipabayad. Nya mo reklamo na ka. Grabe, sige ka na, eh. Takor sige ng 10 mil, eh. Bitaw, oy, Mando. Ako sa kinang 10 mil, oy. No na. Ay, pag-alan, oy. Sige, oy. pahangyoan ang sad Minoy, uy. Siya naman ginag-ingon anak god nga ako'y pagbuton. Di, manggod ka ng kuhan ni baka. Sige. Ikali ako pagbuton, Jimboy. Basta kay dako ba itong akong kanding dong. Laki biya to. Ako na, no? Nindot ka na, no, nga ako yung bubuton. Nindot ka. Pila may pabayad ha, Jimboy. Bayaran na tigatog sa gatos. Usa ka gatos? Uy, Jimboy. Kung may anhim lang gani ka aron manglawgaw, no? Mas may pamusibat ka. Sibat! Naikan kang kanahan na ka. Ikaw ka ni Garuti ron. Sibat! Ay. Dismay lang to na, eh. Dera na yun. Dismay lang, no? Grabe, sige na dismay lang. Dismay lang. Huwag na uy. Aron mahumanta. Barilan itong 3,000. Sige. Kana na lang 3 mil, Mando. Di aman ko'y 500. Pahuwama lang ko diha og 2,500 Dong Jimboy. Ilisan lang ko niya nako kung makakwarta nako. Ayaw nang yun. So, maikog pa tadi mo. Sige, ako'y bayad sa 3,000 na, no? Yan na, 3,000. Dawata, sige na. Aron mo man yung sina. Dawata di yun, may Mando. Ay, salamat. Kagibayra ni Jimboy ang kanding imong gikawat, Brando. Angay kagit na magpasalamat niya. Bitaw, Manoy. Busa ayaw na kitog usba, ha? Nagani kini apo sa Jimboy. Kana tungol kay Jimboy, ibo ka na mo. Kung kay ikaw na luna. Munang buwagas rin niya, kung si Jimboy ang imong yabon. Manoy. Ikaw sugat, Brando. Nabuhang kung minimo sa luna. Nanay? Maya ka rin eh. Imusok tiyo na ang paghigugma ko niya. Ang paghigugma na mo sa gusa. Busa way makabuwag na mo duha. Bisag ikaw pa ngayang magwang. Yaman na. Kahilas pero manulti eh. Ako'y nabuwag. Pagbuwag mo niya luna. Buwag dito ka na. Buwag siya luna. Manoy Brando. Brando, ayaw gud pagsultik sama, ana. Bisan igsuon mong alona,
Apan wa kay labot kung si kinsang iyang higugmaon. Ay, wa mo ayon ng tawhan agad. Kung siya may mong bana ni Aluna. Ha? Makabuhi siya sa kubanghod. Nausar mo ni ka mananagat. Oh, tinuod. Usa lang ko ka mananagat, Brando. Apan kung maasawa ko sa Aluna, magkapasalig ko, nga dili ko sa pagkutman. Jesus! Kapoy istorya rin eh. Manoy, nahigugma ko na rin eh. Og nahigugma sa siya na ako. Basta dali ko masugot ka magkabuwag kami. Sus, hoy Aluna, minaw ha? Kung magkadayon mo ni Rene, unya wa mo'y bugas, ha? Wa mo'y malungag, maglayat sa bintana niyong gugmoy. Mahal, nagmagpuyo mi sa tumang kakabus. Basta kadili lang may mga wat samas imong gibuhat. Ha? Ay, malay, hindi ko siya ka ba? Ay, gusto na, oy, Brando! Tapatan mo gali ron si Alona. Ako yun ang mahimo ni mong kontra. Hey! Gusto si Alona siyang gisulti. Wa kay labot kung si kinsa yang himuon nga hinigugma. Ang imong kaugaligon mo ay atiman na kay bisubay ka na siwi nga dan. Hilapti ng manghod mo. Toy, maom niyo ganay ba? Then may kaglaban ni Lula. Basta ako, di ko ganahan ni Rene, nga mo'y mahimo niya bana. Hoy, kung ako may ikaw no, Luna, si Jimboy ang imong uyabon. Mao ning pamanho ni mo. Kay wa siya magsalig din sa ato. Tuwa siya sa syudad trabaho. Apoy niyo, yan boy. Kalain ni Manoy Brandoy. Abi kay usa man lang ka mananagat si Rene. Iya man lang ningyan riyanuhon sa pagpabati og istoryang dili maayo. Dudong Rene, ikaw na lang maantigo nga mo sabot ni Batido ha. Ako'y magayo og pasaylos iyang gipanulti diha nimo. Okay ra lang, oy. Tinuod mo sad nga usa lang ko ka mananagat. Sagdi lang, kung madayo na ganining katong akong amigo sa iyang giingon ako nga dadon ko niyag Manila aron pasulod ng trabaho dito. Umuban ko aron makatigom kog daghang kwarta. Sige, aris ako, Alona. Day, aris ako. Anak, mag-ampo na lang ta. Nga matinood ang giingon ni Rene. Nga mularga siyag Manila aron manrabaho. Aron dili na siya sa wayo ni Manoy mo, Brando. Dili, Nay. Dili ko masugot nga malayo na ako si Rene. Dili ko masugot nga malarga siya ang Manila. Mamatay ko kung nawa siya sa kong pananaw, Nay. Alona, anak. Unsa? Gusto mong buwagon si Aluna sa iyang maguwang na si Brando? Utay, Pablo. Uy, gusto si Brando nga ako'y mabana siyang manghod. Kay usa lang ko na ko ka mananagat. Ha! Kahilasod niya. Kahilas niya nga nagkamino sa iyong pagkamananagat. May na lang nang mananagat kaysa mangawat. Hilas taon. Ha! Kung wa pa maabot si Jimboy itong gidakop siya sa mga tanod pinangawat sa kanding ni Mando, piso na ang tasyeron. Hilas tauhan na. Gusto manggod ni Brando, tay. Nga doon ay tarong na trabaho ang mabana siyang manghod. Busa, tay. Maning kamot yung ko nga magkita kugling trabaho. Bay! Bay, Rene! Oh. Paano nihilak mo to sa Luna, ha? Mo itong giaway? Ha? Oh. Yung giaway sa Luna? Dito na ikagika sa ila, Bajimoy. Oh, uwa mo sulti sa Luna na kung unsay hilakan niya. Pang klaro kayo, ang gagaway mo, kay kamugiyab. Siya gawaya, bay. Kay mag-uol ko mo, mag-uol siya Luna, kay hangtod ka ron. Ibugyap ang kiko niya. Bajimoy. Kalsa ka mo balik sa syudad, bay. Mukuyo ko ni mo, bay. Gusto ko nga mubiya sa kung pagkamananagat. Gusto ko nga mga apply og trabaho sa syudad, Bajimoy. Sa? Ikaw? Gusto mo na ba ang syudad? O, bay. Aron din na magtinguha pa ang maguwang ni Brando. Nga magkabuwag mi sa iyong manghod. Mawagit tingali nga mo nihilak siya Luna, kay nag-uultog maayo. Nga buwag mo siyang maguwang nga si Brando. Mahugin na, bay. Nag-uultang to sa Alona. Kay gingnan man siya ni Brando nga buwagan ko. Unya kay di man musugot si Alona nga magbuwag mi. Gusto mo ko si Brando nga ang mauyab ni Alona doon ay nindot na trabaho sa syudad parehas nimo. O di naghilag to siya ganiha. Ang gipangutan na di man musulti yun sa hinungdan. Siya paghilak.
Mga nagduda kung nag-away mo. Mga nang ginungdan, nangita ko ni mo. Ang palungon ng tati ka. Sige, huwag kong kahinayak. Wa taon ako awaya sa Luna eh. Naging very good. Sukad, wa pa mahitabo nga kiaway na ko siya. Maayo gid bay. Kay palungon tati ka. Hindi huwag kong kahinayak. Ikaduha mo rin ako may bunog. Kaya masukol gid ka. Kay dako makanako. Sige na, baby. Kuyog ko ni mo, nagbalik mo sa syudad. Ha? Gusto ko nga manarbaho dito, bay. Dito sa syudad. Doon na tako'y amigo nga ni pasali nga dadon ko niya dito sa Manila. Nagbalik niya. Pero hantod karon, wa pa may balita. Bueno, istoryahan na to bay. Nunaon ako sa makadaghana kay kung angay ti kadadon ti syudad. Nunaon sa ako bay ni. Kung nagod sa imong paghila. Og ayaw kahadlok nga magpabuwag mo ni Rene. Kay dili ka na mahitabo. Huwag mahimo si Manoy mo Brando kung magtinguha mang gani siya sa inyong panagbuwag ni Rene. Nakahuna-huna na lang ko, Nay. Nga ara dili tikid may makabuwag pa ni Rene. Ako na lang ino si Rene nga. Nga unsa? Ha? Nga magminyo na lang mi. Magpagkasal na lang mi, Nay. Unsa? Magminyo na mo ni Rene? Maumanak. Pugson mo si Jimboy, muuban ka niya, inigbalik niya sa syudad. Utay, Pablo. Aron doon na ako'y klaro nga trabaho. Pait kining panagat rin atong saligante eh. Kung dili magayo ang timpo, wag gitay isda nga mada sa atong pagpanagat. O niya, si Alona. Musugod kaya siya nga magkalagyo mo. Nakasiguro ko nga dili gyud sa musugot eh. Nga mo kong syudad. Apan kung mo pasalig si Bay Jimboy, nga iya kong dadon, inigbalik niya dito sa syudad. Ang iyon bilang ko sa Alona, nga musugot kini nga magkalagyo ni. Kay para raman sa din sa among ugma, ang pagkatuna ko dito sa syudad. Nahala, sige. Kung mo pasali gani si Jimboy, nga dadon kaniya sa syudad, mutabang lang niya kung pasabot ni Alona. Yun na, usaman di ay trabaho anang Jimboy sa syudad, ha? Nahibaw ka ba kung nung sa trabaho niya dito, nak? Kuan, wa rabatay. Pero, bahala kung sa iyang trabaho dito. Basta kay muuban yung ko niya sa syudad. Muuban yung ko ni Jimbo. Bay, sabi ato ha? Ha? Gamo din eh? Oh, Bay Jimboy. Kaya may importante ko tuyo mo. Uy, sabi na Brando ha? Mga kagwarta? Bida. Bida pag-o para ba kung kabaya si mong gikawat na kanding da. Ay, nasakay ko kasula sa panguwan bay kay purudoy ko ng kalaki mo. Ikaw lang ka, Bay. Di pa mo kwart na kong tuyo mo. May ihangyo ako niyo, Bay. Hinaot nga, di ko nung balibaran. Sabi mo hangyo ha? Saan mo na bay ha? Unsa na? Bay Jimboy, ikaw ang gusto ko nga mauyab, umabalas ko manghod, pasyalo na. Sa mangyo, Bay. Panguyabi ako manghod. Bay Jimboy, panguyabi siya na. Bay Brando. Oh, Bay Jimboy. Ikaw ang gusto ko nga mauyab o mabalas ko manghod. Ikaw gusto to rin niya eh. Kaya mo yung mabana. Kaya usa lang ka mananagat. Nang ikaw ang iyang mabana ba kay nindot pagkatrabaho sa syudad. Oo, nindot kay kong trabaho to syudad, oy. Magali ba nga, ikaw kung gusto nga iyang mauyab o mabana. Sige na bay. Uyabin na siya luna. Sige na, Bay Jimboy. Ako ka na yung mong gingon nga panguyaban ko siya. Okay ko na. Pero ang dili okay, bay. Ay sigurado magid ko nga dili mo sugot si Alona. Nagagabi na nilang gugma sa gusa-gusa ni Bayrin eh. Busa, lisod kayo nga mailog pa si Alona sa lang laki eh. Bay, basta mo sanong lang ka sa akong giingon ni mo yung pagyaban sa Luna. Mutabang ko pitagpagi nga magkabuwag sila. Wala bay? Ako sa naon bay Brando ha. Kay maikog po kong Bayrin ni nga akong ribalan. Migo biya mi. Sige lang. Ako naon bay. Sige bay. Basta kay ako bay. Kung kamoy magkauyab na Luna, malipay ko bay. Kay sigurado na iyang ugma. Uy. Ang babae nga akong masawa bay. Ha, buinas kayo.
Kining, Bajiboy. Mangutana ko, ha? Oh. Unsa na imong trabaho sa syudad? Oh, sus, mutana ka si trabaho na ko syudad. Oh, bay. Sabay, trabaho mo nito, usaban. Manager ka sa kumpanya? Dili ko manager, oy. Unsa man ka dito, bay? Astronaut. Ha? Astronaut? Unsa man trabaho, bay? Ay, lang pangutana kung siya ng astronaut. Basta na may trabaho na ko syudad, astronaut. Nawa naman din sa gamay na mong garden si Alona. Tinhiraman unta to nako siya nakita nga naglingkod ining bangko nga kawayan. Asa man ka di ay sa Alona? Ay! Taling! Oy, Brando. Ay, Mr. Luna! Kuan, nawa man din sa garden. Ay basig doon na lang to'y gilakaw. Klaro na kayo! Nakikita sa itong rin eh. Pida, uy. Madugay na bayan na, Rob. Mamagdos ka na ba? Kagsagot ka, uy. Maisulti ni Rene og Alona. Nga dili nila buhaton ang butang nga angay lang buhaton sa minyo. Unya na kuno na. Unya na lang na nila buhaton kung makasal na sila. Ay, sos! Kasal sa tuwa mong istorya na, uy. Mapugdan ba kailay lagi bati na, kung ganahan sila? Nay, ako ito kaya si Jimboy, ha? Nga, paguyaban niya sa Luna. Busa mintras, wa pa makasugod paguyab si Jimboy. Mangita na kong paagi. Aron magkabuwag sila si Luna o si Rene. Ayaw ka na buhata, Brando, ha? Tungod ka wa kay labot sa pagbati sa manghod mo. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi ni Aluna. Ang imong kaugalingon, maoy atiman na. Ikaw pangitag trabaho. Kinapunay ka nalaglibod suroy. Nay! Labaw sa tanan. Dili mahitabo nga sugto ni Alona ka na si Jimboy, oy. Kaya wa siya gusto ng Jimboy. Dahil kwarta si Jimboy, Nay. Kaya ninot yung trabaho sa syudad. Okay nga no, sa may kuno'y trabaho ng Jimboy dito, be. Nga sa akong nahibawaan, wa magaling na makagraduate og high school. Aw hinoon, bisan gamay ka og grado, kung maswertihan ka nga, madawat ka og nindot nga trabaho, aw imo sa nagswerte. Mo na yung tawag ng Jimboy, Nay. Nindot yung trabaho sa syudad. Iya kong sultihan sa ngaan si trabaho. Amot, sa nga itong trabaho, Pero paminaw ko, nindot na. Dagang ko si kwarta ko. Unsa man kunong iyang trabaho sa syudad, ha? Matod niya, Nay. Astronaut. Astronaut? Astronaut ang ngan sa iyang trabaho? Uy, unsa ka ng trabaho, ano? Unsa ka na? Di na tingali to siya mo ani sa aning payag na among abutanan. Muli na lang ko. Rene? Alona? Day! Oh, abi ko ba og di iyo ka mo ani? Rene? Nakahukom na ko nga. Naunsa? Nga magbinyo na lang ta. Magpakasal na kita, Rene. Alona? Gusto ni Manny Brandong magapuwag ta. Kung nakasiguro ko, nga mangitagin siya paagi or nga magkapuwag ta. Busa, aron di na kita magkapuwag. Magminyo na lang ta dong. Alona, day, ang tinuod. Nakugit ang kalipay ko nga magminyo na ta. Kapag di ko gusto nga makaingon ang maguwang mo nga nagdali-dali ta nga makasala ron dili na ta magkabuwag. Iya kong gihakit. Busa, maningkamot ko nga makakita una og nindot ka trabaho. Una ko ikaw dad o sa altas ko minyon. Dong! May paam ko ba? Wasi gusto nga ako imong mabana. Kay, usargo ko kamananagat. Busa maningkamot yun ko nga makakita kong nindot ka trabaho. Apa na balaka ko? Basta na sa iyang buhaton, aron iya kitang buhagon. Dili ta magpadog sa bisan unsa iyang buhaton day. Ipatigbabaw ta gyud ang atong gugma. Rene! Alona. Rene! Oh. Rene, mahal ko kayo ikaw. Huwag dili ko gusto mawa ka man ako. Dili, Rene. Mahal ko sa ikaw, Alona. Kung makabuwag magiganita, magkahulugan ka na sa akong kamatayon. Aw ka na, Alona. Rene! Lost
in a dance, waiting for the chance. Si Rene ang imong gipangita, Brando. Oh, hayop siya. Wala ba din ni Dong? Milakaw man to. O, wa ko mahibaw kung asa siya. Pida gino eh. Wala, klaro kayo na nagkita itong luha. Si Rene sa Luna. Kaya sa Luna, wala ito sa mo. Ay basig nagkita tingali to sila. Awa man na problema kay manag-uyab man sila. Di na ko masugot kung magkita pa siya. Brando, Wala, may akong gusto nga magkabuwag na sila. Kaya si Jimboy ang gusto ko nga uyabon ni Luna. Kaya nito trabaho sa syudad. Samtang imong anak, usalang ka na nagat. adi ay, nakaminos ka sa kong anak kay usalang ka mananagat. Og ikaw nga nakaminos kang rin eh. Unsa masag ka, ha? Unsa, doon na ka ba'y trabaho? Mas mayo pa nga akong anak kay nagkugi pagpanagat aron makabaligag isda dito sa merkado. Pero ikaw nga nakasaway niya, usa ka kawatan. Ay, kung sulting sa mga! Ay, Sus, at na! nahana magkagsokmak. Ala sige, sukbaga ko ba ito? Nagtuo kang mahadlo ko nito. Huwata ko diya. Huwata ko. Pida, oy! Kung di ka pala tiguang ay! Kala maging patyos ko nato, eh! Kalagok! Away ang gusto mo! Ha? Away! Away! Pablo, di Pablo! Ayaw iwala-wala na yung pinuti, noy! Wabi ako manong ang away niyo, ha? Pero kung away ay mo gusto, ibutang na pinuti mo. Bagay na ta! Ay, sumbagay yun! Di ka mauwa makisumbagay tiguang! Tagad kag partida! Iday, ibutang na pinuti mo. Bagay ta! Tagad ka sa kamot, partida! Ikadaghan ni mong istorya. Saan nga ni pinuti ko? Tagan ka man lagi. Nagtuod tingali siyang dayunon ko sa tigbas. Para igor ganina kong gihuyad sa taas ang pinote. Kung ako'y mo patay tao, Brando, di sag ko nimo eh. Mga mungay kang dako. Puwah! Hilas. Manaway sa kong anak nga usag ka mananagat. Unya siya kawatan og kandeng. Puwah! Pagkauwaw lang. Mao ba? Gihuyaran ka na o pinuti ni Pablo. Unay, pida. Mupatay yung tao si Pablo na. Samot! Nga di ko ganahan nga ang iyang anak ang mabalas kumangod. Brando, ayaw na lang lagi pagpinguha nga magkabuwag sila si Alona o Grini. Kay dili gid ka na mahitabo. Ako ang tuhoi. Way makabuwag nilang duha. Tungod kay pakamatian nila ang duha nila kagugma. Ah! Di ay ha? Pwes, tanahon ta. Basta kay buhaton ko yun ang tanan nga magkabuwag sila. Gusto. Nahibaw na ko kung asa sila makita. Sa ibabaw nga bahin. Sa bungtod. Nakadungog ko og tabi nga may gihimo nga payag si Rene. Ito napita. Nga mo'y gihimo lang abutanan. Ha! Karong ka mahura ka. Brando! Ayaw lagi! Ayaw paghilabot sa pagbati sa manghod mo! Brando! Ginoo ko. Ako'y una nga mamatay sa konsumisyon ining Brando. Ako! Dili ko busugot nga matapatan ni Brando ang iyang manghod. Muagpas ko niya sa ibabaw. Pugan ko siya pagabuhaton kang Alona o Rene. Nagani ang duwas payag si babaw. Si Aluna o si Rene. Kuyuron tayo ka Aluna. Palayo sa payag. Ha? Magpalagani ka ng Rene. Kitam yung sa pagkaya. Pita eh. Na. Kaya na ba na kung magkakulat tao-tao eh. Sige na, eh. Sugot na lang nga mukuyo ko ni Jimboy sa syudad. Di lagi ko ganahan nga makalagyo ta. Rene, bahala og pobrita din sa probinsya. Basta kadili lang ta magkalagyo. Magpapasala lang gud ta. Bahala nag-usa ka lang ka mananagat. Dapat si Manny lagi ni mo, Brando. Di sa ganahan ako nga ako imong mabana kay mananagat ako. Ay, bahala siya, uy. Basta kadili ko gusto makalagyo ta. Ayaw dyan ko piya, Rene. Ayaw na lang kung pagpiya. Ayaw na lang pagpalayo. Kisang... Salbahis ka ba, Noy? Imong gikubaapot tayo sa among paraiso! Pungol! Yabag ka utok! Payag na yung paraiso! Oh! Payag lang ni siya, Brando. Apan ako'y nagpanday ning mong payag aron mo baro kini.
Ug kining mong payag, mao ang gihimo na mong paraiso sa duha na mong kagugma ni Alona. Ug wa ko'y gitugutan nga mo pasipa ni. Hayop ka! Imong giguba nga mong paraiso! Basta na! Basta na! Ayaw ka mapag-away! Basta na! Pataway ka! Sige! Ano? Saan isang bagay mo? Wala pa itong bagay ay! Ay! Ginoko! Si nanay! Nay! Nang galing! Nang! Siya ay luko! Ay! Ano mo lang ito? Bakit pa siya lang? Tabang mo! Tabang! Tabang! Sila galing na doon! Tabang! Tabang! Nang! Nang galing! Nang! Ginuho ko! Ano mo yung silang taling? Tabang mo! Tabang silang taling! Dito sa ospital! Ay! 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 Kung naging daw may tapos yung nanay! Kamog yun yung nanay, Brando! Kamog yun! Mabaso rin yung tanan! Kamog yun! Ay, salamat! Ay, may bumbunin din siya ng taling! Nang! Ang taling, Nang! Nay! Nay! Brando, ikaw din ang makaingon. Mamatay ko og sayo. Nay! Ayaw lagi paghilabot sa relasyon nila ni Alona o Rene. Wakay labot pa si Kinsa ang higugmaon sa banghod mo. Nang, unya lang pagdagag yung istorya, Nang. Ay, dali, ang sahon ta siya. Dali, dali, to siya sa doktor, dali mo! Ayaw na. Okay ra ko, Jimboy. Tubig. Gusto lang ko mainam og tubig. Oh, inuman yung tubig ng kaling, oh. May pundo man ko nga tubig diri sa among payag ni Alona. Ambi, mo inom kong tubig. Nay! Awalan mo na dito sa among payag ni Rene. Rene, tabangin ninyo og asa si nanay. Tapang kong alsahan mo, Nang. Bay, Brando. Ari, bay. Kitang tulong mo alsahan ni Nang taling Jesus payag. Ari mo, bay. Dali, dali. Gawin ang sinanay, bay. Kaya rin niyo. Iya man noon. Ari, Benjamin, kita lay asa ni ng taling. Ato sa ipahilaw na dito sa payag naman ni Alona. Dali. Ayaw na lang kong alisaha. Mulakaw lang ko. Pero, agaka lang po ninyo kay mura kong malipong. Ayaw lang paglakaw, Nay. Rene, sige, Jimboy, sige. Asahan niyo si nanay pa doon sa payag. Sa among paraiso ni Rene. Sige na. Unsa to? Unsa to nabati ko? Paraiso? Kanang gamay nga payag mo inyong paraiso ni Rene? Goy, lisod ka na yun mailog pagi ka ni Rene Delo na. Ito naman din may paraiso. Hay. Dali na, Benjamin. Asahon na to sa ng taling. Oo. Sige na, bay. Kadagdag. Sugot ang yung tanay. Si Rini ang madayo ni Alona. Si Rini, igdarang sa to. Ito yung dapis na ni Taling. Bahala kay Taling. Basta kay ako. Barugal ko yun ang pagsupak. Nagkatong Rini ang madayo ni Alona. Wa ko gusto nga siya mahimo ako bayaw. Wa! Kumusta naman ang pamati sa imong lawas ng taling? Okay na ko daw, Rene. Human ko nakapahuway, nawa naman ang akong pangpanglipong. Ikaw sad, Nay pa. Napadama sa bukas imong gibati, we. Ginireviews magod ko. Kaya nakita ko sila si Rene o Brando nga nagsukmagay. Masaluan ko ng taling. Naglagot mong ko ni Brando. Nga iyang giguba ang pultahan sa mong payag ni Alona. Moto nga ako may unang bisukmag niya. Masaluan ko ng taling. Sagdi lang kung makita migbalik ni Brando usap. Magigsulti ko niya. Ako ni mo hangyo niya nga. Sagdan lang mo sa iyong relasyon, Berine. Dahil na. Wa mo na siya makagusto na ko nga ako'y nauyab ni Alona. Kaya usar ko ka mananagat. Dili ko na ako mahatagan og maayong pagpuyo si Alona kung kami ang magkadayon. Muna nga, maningkamot yung ko. Nga magkakita kong nindot ka trabaho. Maningkamot yung ko ng taling. Rene, ayaw kabuta ang butang nga lisod mong kaputon. Nga lisod mong maabot. Kung kita ang magkadayon, kontento na kong mapuyo ta sa kapupre. Ang importante nagpinahalay tang duha. Busa, ayaw lang pagbiya. Ayaw pagbiya din sa atong dapit. Aron nga man imahad ka sa layo na pit. Dili ko masukot kayo mo kung biyaan, Rene. Dili, Rene. Kay nga no,
Nagplano ka di ay dong rin nga. Mubiya din sa atong dapit. Unang, gusto kong manarbaho sa siyudad. Ug mao na nga nihangyo ko ni Bay Jimboy nga mukuyog ko niya dito sa siyudad. Mabitaw na nga, nihangyo gid siya nako. Dahil na nga, mukuyog siya nako dito pagbalik sa syudad. Kay, patabang siya nako aron makasujag trabaho sama sa akong nasudlan karon. Yun na. O sa mada imong trabaho dito sa syudad, dong Jimboy. Ha? Bitaw, bay, unsa man di trabaho nimo dito, bay? Sugod mo, good. Wala mo kay baw? Nindot yung trabaho dito eh. Gani, si Brando. Ako matunggi. Nasultihan nga unsa akong trabaho dito. Sa tanang tao din eh, sa ato, si Brando pa'y nasultihan ako kung unsa akong trabaho sa syudad. Kay usap ni trabaho nimo dito sa syudad ha, Jimboy? Asunod! Astronaut? Astronaut? Unsa man ang klasihas trabaho, Jimboy? Di opisina po ng trabaho, adong. Bitaw, unsa man na siya, Jimboy? Nga sa kumpanya ng astronaut? Kay manghihas, gini niya. Iwadyo kay wow. Ay lang kay labday yung okon. Unsa akong trabaho dito ha? Sige lang. May bawo rin niya mo puhon-puhon. Okay? Bahala ug unsa nang trabaho, abay. Basta kay dakulag sweldo. Kuyog ni ko nimo, ha? Ipa-apply ko anang imong trabaho nga astronaut. Kahan bay, dili po ko makasanong ni mga nagay. Silo na. Di mo sugot ng biya ka din eh. Mag-unsam lang na inyong itawag nga paraiso nga wala mo tiportahan ha. Kung mabiya ka, ha? Sige, sabutan niya na mo ni Alona, bay. Basta kay gusto ko nga magkakita og nindot nga trabaho. Aron din ako kontrahan pa ni Brando. Ug ikaw bay, makatabang jud ka nako, Jimboy. Ikaw gid bay. Mao banak. Di mo sugod si Alona nga mubiya ka din sa tong dapit aron mga play og trabaho dito sa syudad. Ula kitay. Pero di mo gina ko sa hunungas pagpasabot. Para ram ko na sa among ugma ang pag-aduna kog syudad. Ay pastilan. Nabala ka in taon si Alona nga basin o makakita kag laing uyab dito sa syudad. Kana ang dili og dili gid mahitabo, Tay Pablo. Si Alona lang ang tanan-alang nako. Usa dili ka na mahitabo nga mulingi pa ko og laing babae. Kana. Mao gid na maayo anak. Ayaw pag pinarihaan ng uban nga kung makalargag layo, di na mabalik. Kaya naminyo na di aglain. Looy kaya ang babaeng uyab nga nabiyan. Kinahanglan nga pasabtan ko gid og maayo si Alona, tay. Aron musugot siya nga mukuyo ko ni Jimboy sa syudad. Ay, sagdi lang naka. Ay, kung magkita min Aluna, mutabang ko sa pagpasabot niya. Aluna, unsa man di ay trabaho ni Jimboy sa syudad, ha? Unsa man? Kuan ko no, tay. Astronaut. Astronaut? Karon pasag ko kadungog ng nganas trabaho na. Astronaut? Unsa ka ano? Nindot yung tingali ng trabaho, atay. Kay nagkaman og kwartas Jimboy. Basta hangyoon ko gyud si Alona nga musuod ko pag-astronaut dito sa syudad. Hangyoon ko gyud siya, Tay Pablo. Dili ko. Maluwi ka na ko rin eh. Ayoko biya eh. Pero, day, ubos na yung pagtanaw sa mong maguwang din ako sa kong pagkatao, sa kong pagkapananagat. Sa sugot na lang taon na umuban ko ni Jimboy. Hatagi na lang sa imong pagtugot, si Rene. Nga matrabaho sa syudad, Alona. Nang taling. Dili mo tabok og loud si Rene. Sa syudad sa Sugbura magud siya manrabaho. Ay sugot na lang gud. Si para ra magud sad sa inyong ugma ang pagpanrabaho ni Rene sa syudad. Bayo! Nataling! Paano pa si Baylin ni Dianang? Ay, niya si Jimboy. Jimboy! Diya si Rene sa amo! Sa sunod adlaw na kung balik og largad to syudad. Yan sa man. Gusto na dahil gamuban ako. Kaya tatlong di ka. May sugot naman kasi Aluna nga muban ka na ko. Ha? Ay, musugot na ni Alona, uy Jimboy. Ay, di ba na? Pero, sa dili pa ka mahinayag og uban ako, bay. Sultihan ti ka kung sa akong trabaho to syudad. Sultihan ta mo kung unsa akong pagka-astronaut. Ay,
Unsa man gyud ay nga siya ha, Jimboy. Ay, has gud kay mo. Ha? Kanang astronaut na. Nga sa ato pa. Nagpabuwan. Katabang sa usa ka panimahay. Boy! Kung sa babae pa, maid! Katabang ko sa usa kadato nga pamilya. Boy ko. Oy, katabang og panimay. Oh! Boy? Mao din ang imong trabaho dito, Bajimboy? Usa ka buhi? Katabang o usa ka panimay? Taon ay. Nakatigom-tigom na kung dako-dako ang kwarta kay. Mambuhi gibuhi. Ulit tao man ko. Unya, unsa man dong rin eh. Mudayon pagkuyog ni Jimboy sa syudad aron magpaboy. Ha? Kwan, kining... ako lang sa nang unaon, Bajimboy. Kuan magud, ang ako unta to nga gusto ba kanang trabaho nga dili usa ka buhi. Nga sa ato pa. Nakabinos ka sa kong trabaho nga usa ng kaboy? Ha? Mau ba rin eh? Kaya sa mo pagkamigo eh. Munay magkagpanaway. Sumagay! Wa man ko manaway, Bajimboy. Kuan lang kining... Sikon kining. Kining kultaon na king-king ka niya. Sige niya. Mas kaya yung pagkamigo. Bati kang nga istorya. Diyan na mo eh! Bajimboy, esag lakaw, bay. Magstorya sa ta, bay. Na, wa na siya mamati pa ni mo dong rin eh. Wa man ko manaway sa trabaho nang kun. Kuan lang, dili lang ko gusto nga usa ka buhi lang ang akong mamahimo nga trabaho dito sa syudad. Kay musamot nga tamayon ko pag-ayo ni Brando. Mayra sa tuwing nga dili ka mudayon sa pagkuyog kang Jimboy sa syudadong. Dili ko gusto malayo ka na ako. Dili tong Rene. Bati tawan na. Kuyayo. Kumanin mo siya kong trabaho. Tanagot! Bay! Jimboy! Utro po na Ay! kawat ng dakway. Jimboy! Bay! Ang tawan! Ngawat na sa ka? Ha? Ngawat sa kaganding? Nga ako'y mababay ron? Ha? Hindi na akong bayan eh! Bahalag gila kang tukhangon. Bay, gisapot ka, bay? Oo, gisapot ko! Naglagot ko itong rin eh. Magalagot to siya! Oo ba? Naglagot ka ni Rene? Oo ba? Ano na naglagot ka niya, bay? Aron, duhan ta nga. Maglagot nga. Sa may mong tuyo na kuhan, doon maka, ha? Si tuyo naman ako! Kuan bay, nakita mo ka na ako. Nga, dituwi ka sa amo ba? Tama na, misita ka ni Aluna nga kumanghot. Imo sa paguyaban, bay? Ay! Puyaban si mong kagaral. Kapilit na mag-ingat tong kang Rene. Hastas Rene, pilit sa kaingat to ni Aluna. Di na may tabong ang buwag na sila eh. Tuwa na mag-is Rene sa inyo. Di ay ha? Tuwa rin sa amo. Pita kayo eh. Usam yung kayo kung bato na harang magkabuwag sila. Uy, Brando, ako pa ikaw ba, ha? Sagdi na sila. Kaya takihon lang kasi mong kaibla na na. Di na may tabong ang magbuwag pa na sila eh. Diya ka na! Bay! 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 Sakay na irasukan ni Rene. Pinagot ko eh. Sabi kayo buhato na ko ha? Kung magkabuwag siya si Rene sa Aluna. Di ko gandahan si Rene ang mabalas kumanghot. Take it. Oh. Uy. Ang hangkaw nga Rene. Siya ka na may biya sa mo. Anhi mo siya agi. Karoon ka. Pabutong tikang amawa ka na ko. Kursonada agad nga manrabahong layo si Rene anak. Kay karon nga dili na siya mo dayon og kuyog ni Jimboy. Iya man kuno tong balikon tong mga tao nga bisaad niya. Nga dadon siya sa Manila. Kung mao man ganina. Nga gusto gid siya manarbaho sa layo na eh. Dili na lang ako siya pungan. Hatagan ko na lang siya sa kupagtukod. Kana. Mao ni maayo mong buhat mo nak. Ayaw pog ni si Rene nga manrabaho og layo. Kay kana, tungod raman na sa inyong ugma. Nakagraduate man kuno na siya high school. Hindi ba ginut ako gusto malayo na ko si Rene na eh. Hapan si Manoy Brando mangkot. Iyang gisaway ug maayo ang pagkamananagat lang ni Rene. Bati siya nga pagkamaguwang. Kay babag siya sa kong kalipay. Kalipay niya makita kong magulanon ay. Aluna, anak. Tinood ka ni Lorna? O rin nangita to si kuya ni mo kay matod niya
Karon kunong sunod semana na kuno sa mobalik sa Manila. Og duha ka taong iyang dad-on aron pasudlon sa factory nga iyang gitrabahuan. Og usa ka sa iyang dad-on sa Manila. Salamat, Diyos ko. Salamat taon. Magkatrabaho na gyud ko. Magkatrabaho na gyud ko sa kanindot katrabaho. Basin to ato si Kuya Padong sa inyo kay nagsulti man to nga moadto siya sa inyo. Basig nagkabaiwas lang tuon, Miray. Sige, daylor na ha. Muli na ko. Basig tuwa siya sa amo. Sige sige. Ug kun pananglit inig-uli nimo unya di na nimo siya maabtan, ako na siyang ingnon nga dinhi ka. Og usa ka sa iyang dad-on sa Manila. Sige, day. Sige, di na ko na siya maabta sa amo. Inalan sa siya nga muani ko sa inyo karong sayos gabi Aron magkasulti gining tarong. Sige rin ako siyang ingnon. Ay, salamat taon. Magkatrabaho na gyud ko. Magkatrabaho na gyud ko. Mau ba? Dini na day siya, tay? Nak. Jason kuno iya nga. Oo, tay. Sis Jason. Wa mi mag-abot sa ila, ha? Dito biya ko gika sa ila. Ang iyang manghurang akong kasulti. Karon kunong sunod semana siya mular ka sa Manila. O duha kuno mo kataw ang iyang dad-on kay nagkinahanglan duha kataw ang factory nga iyang gitrabahuan. Naginamhinam na ko nga makalarga Manila, tay. Kung makalarga na ginunya ko, unya magkatrabaho na. Pagtigom ko, tay. Kung makatigom na ko og daghang kwarta, magpakasal na mi sa Alona. Di ka na doon niya kontrahan sa igsoon nga hilas sa batasan nga si Brando. Kinaiyang murag babae, bayutig baba. Buhat niya ko ni Alona, tay. Ako siyang sultihan nga mularga ko sa Manila. Anak, di na ba katugusto si Aluna nga malayo ka? O nang imong paglarga unya sa Manila, magkaako kakaha nga magtanaw nga maghilak siya sa imuon niyang pagbiya. Ha? Rene? Tay Pablo. Mabay-bay rin sa sunod semana di ka malarga sa Manila. Ano dayon rin itong trabaho nga giingon sa mga amigo? Oo, bay. Oo, bay Jimboy. Oh. Kini nga, alam kahi ubos na ko, ha? Nalain ra ba ka nga, dili ko mo dayon og uban nimo aron pasudlon og katabang sa imong gitabahuan. Sam, kaya nung may ubos mong kunin mo ako, bay. Ha? Ako, bay. Kung may ubos mong sa katao, taksa ka adlaw rin na Inikaog mo, kinikaog mana. Mawara yun. Mawara din akong kaya ubos na yun. Ikaduha, nakasabot sa kunin mo, bay. Di ka gustong tamayo ni mo trabaho nga usa lang katabang. Usa ka, boy. Itong magkuwang niya luna. Lason kayo. Mo underestimate og trabaho. Mura sig di kawatan. Sa dili pa niya ko mularga sa Manila, bay, makigstorya ko ni Brando. Gusto ko nga mularga ko nga mayo nga mong kabubuton. Maguwang siya sa kung umabot nga asawa busa dili maayo nga dili magayo nga mong buot. Libag na ko ni mo, bay. Maayo kang tao. Sige, pag-istorya si Brando, bay. Hindi siya gihapon matag ni mugmayong pagtagad, bay. Ha? Pamugusoy. Taparuson ko na, Maria. Ang akong problema ani bay abini mo sa mao si Alona. Unsaon ko ka siya pagpasabot no nga mularga ko. Dili ko gusto nga mag-uul siya o maghilak sa akong pagbiya. Kuan bay, Bino. Ako'y magisulting Alona. Unya na pakita, bay, human ako pagkikita niya. Ako yun na mo sulti niya, mularga na kasi Manila. Sige bay, ikaw ang sulti niyang daan bay ha. Salamat kayo. Sultihin na ko kung humanak ka nga makikita niya. No problem, bay. Karoon na yun, mato kong Alona. Magkikita ako si mong uyab. Day. May isulti ka na ako, bahay ni Rene. Day, Alona. Busa ginawa, uglaom, day. Ginawa, aron di ka takihon sa kung ibalita ni mo bahay ni Bay Rene. Ginawa din, uglaom. Kaya ano? Nga naman dahil si Rene, ha, Jimboy? Sama, di lang kang ginawa, uglaom. Bahala ka, sige. Musulti ko. Di lang ko muplayo. Sikit lang ko gamay ni Maron. Pumasya ka, ug makuyapan ka. Ay, masaw din ti ka. Dali na kayo, bata. Masapong din ti ka, masapuang ba, masapuang. Ha? Buistad, uy. Taka na si kag istorya pa kay ngano lagi. Di ba sa mga yungi tani? Ngano lagi si Rene ba, Jimboy? Ako, anday. Si Bayrin eh. Tama, di juga mo ginawa. Hindi ka. Si Bayrin eh, day. Mularga nas Manila, karong sunod si Mana. Kay, pasulo naman siya trabaho siyang amigo. Biyaan ka na si mong uyab, day. Basta, si Rene, mularga na sa Manila? Oo. Dili ko masagot. Dili ko masagot, Jimboy. Dili.
agay. Wa man. Wa takihi na. Wa gida. Uy, wa mo tumba. Kamaro sa nimbayanay. Milingkod na noon sa bangko niya. Mihila kong mayo. Day. Madayon gid ay yang pagbiya na ko. Madayon gid ay Jimboy. Wala madayon gid ay. Kay sunada mo kay sa bayarin ni. Mamlargas Manila. Di nun tayo siya makuyog na ko. Pero sayod naman siya nga. Katabang lang kung ikapasoon niya. May atras man siya. Hadlok mo siyang suwayon sa mong gyapon sa magawa nga. Kawatan. Hapit na gid ay maabot ang adlaw. Nga dili ko na siya makita. Hapit na gid ay. Pero kinay taong nakahilak ni Alona ba, Jimboy? Uy, nabigyan ako gatakihon niya matumba. Mo to ni sikit ko niya daan aron ini katumba niya. Masaw din ako siya. Mo tong kwerting hilak itong lingkod naman to. Karon nga nagpakita grabe nga kagaor si Alona, anak. Usay plano mo. Mudayon ka bigog largas Manila, ha? Malihangan ni mong timbang-timbangon ba sa dili pa ka larga. Sa dili pa ka biya niya. Kapag gani makalarga, latay ng ganito dito. Kung saan nakahinig abot yun sa tukmang adlaw sa imong paglarga. Magkikita niya ko niya. Sunod si Mana pa man sa kumularga. Ako na siyang amamagmayo. Naibaw ko nga musabot siya na ako. Tungod kay para ram sa mong ugma nga kung pagbiya din sa ato. Na sige, ingunana na lang ang buhatan. Sige hisag pakikita o sige hisag pasabot. Naibaw ko nga mo sabot na siya. Magid bay, kana bay, mo ni sakto bay, pasabta gid siya. Pasabta siya tarong bay. Mas maayo man gyud nga ikay mo pasabot niya kay kung ako bay. Hindi sugo pa pasabot niya eh. Sige mo siya gilak. Di lang sa tumban ako. Murag baliwala niya ako pagpasabot niya. Hapit naman ang gabi si Bay Jason. Siya lang una ang unahon ko sa pagpakikita. Kay huwag mo magkaabot sila ganiha. Basta kay di naging mausap pang akong hukom. Mularga yung ko ba nila? Mularga yung ko. Alon, anak. Sa ako nang giingon. Para ra sa inyong ugma rin, ni Rene ang iyang paglarga unya sa Manila. Sayaw na gud paghilak sa iya unyang pagbiya. Basin unyag dili mahimutang si Rene inig abot niya didto. Kay naara nimo ang iyang huna-huna. Wa na ko'y mahimoy na eh. Kay bisan pagpugan ko siya. Napanasayod ko. Dili na gid siya magpapugong pa. Basta duwaton ko na lang nga sa dili madugay. Mawa na siya sa kumpananaw. Ayo. Kaya ano na siya ang larga o Manila? Ano na ba? Ikaw na, Brando. Klaro ako eh. Napamati ka dahil sa mo pa nagsulti. Kaya kumatin yun eh. O, Mayo, nindot. Nindot istorya ha, kung manarbaho si Taro. Ikaw ba, Brando? Kababayon, biya di mo kinaiya, oy. Kusog ka uroy kaayo nga manaway sa pagkamananagat lang ni Rene, no? Ikaw unsa man ka, ha? Doon na ka ba'y pangwarta nga tinarong nga nakamahuan, ha? Ay, pastilan mo na eh. Pasagyan ako. Kung ako'y trabaho, okay naman ko kayo binyo. Pero kini sa Luna, magbinyo mo na siya. Kung si Rene ang ipamanhon, mga gusto ko nga manarbaho og tarong si Rene. O, nalipay ko na kung nadungog ron. Nalipay ko ni Taling. Muadto ka na sa bahay si mong amigo, Dong Rene. Otay, gusto ko nga makasulti may personal ni Bay Jason. Aron mahibaw ko kung unsay akong dadon inig larga na sa Manila. Nahala, sige. Ay lang pagdugay haron, magkapahuay kag sayo. Otay, Buot ko sa punta ikaw ang pugnan, anak. Rene, kitiguang na ko ng imong amahan ng imong biyaan. Nigabot sa adlaw sa imong pagbiya. Gibati ko. Umaw lang unya ka na ang katapusan kong pagkakita kanimo. Kung tuwa ka na unya sa layo, mamatay ko nga di ka na makatambong o makabila sa patay ko niyang lawas. Tay Pablo.
Ay pasaylo ako anak. Nga may padayag ko kung kawili usab sa imo unya nga pagbiya. Apan, wa kay angay kabalakan. Tungod kay di ko mahimong babag sa imong mga gipangandoy nga ugma sa imong kinabuhi. Salamat sa mong pagsabutay. Sa pagkatinuod, di sa ginoon tali ka ang biyaan. Eh, tiguan ka naman ko na kinahanglan ka sa kong pagkatiman. Apan mo naman ko ni bugtong sulbad sa tanantay nga magatigom kong kwarta. Ay nahala, lakaw na. Basig nagpaabot na tunimo ang imong amigo. Sige, arin ko tay. Di ko magdugay dito. Bubalik na din ko. Pagamping. Pasilo ako anak. Lagi pabati ko ikaw sa kong kawili unya sa imong pagbiya. Apan tungulugalang si mong gipangandoy nga ugma sa inyo unyang panagtipo ni Aluna. Dili ko ikaw pugna sa iyong pagbiya. Dili, anak. Mare mong dadon bay. Ay di, sidula og birth certificate sa inis oh. Doon na naman ko ID bay o giniso. Ang sedula na lang akong kuhaon. Okay. Sige. So, si Manot na ka ha. Nadagtanan mong mga biste. Nindot ito mo habi rin kay. Abaw kini mo may swildoan. Papilabot sa time. Salamat taon kayo. Kaya magtrabaho ligid ko. Pero bay, ang akong pamasahe bay, pwede nga muhuwa man niya ko na mo bay. Inlisan lang niya tika kung silduhan ako. Ay, kumala ka ba na bay? Magpadasa sa erong advance sa 2 katao ako ba da? Para po, tayo mabilin sa inyong pamilya ba? Mau ba? Salamat taon kayo bay. Dagan kayo salamat. Para doon na po ko'y mabili ni tatay. Asa sa doon niya ni Aluna. Ako sa binlan. Mau pa-advance para si Sir niyo og tag 10 pesos kada ako sa inyo bay. Nga, dadatahan lang niyo, ginagbay, sweldo ninyo. Mau ba? Salamat. Gitaon kayo. Dagan kayo salamat, Bay Jason. Ay maubanak. Ugma sa hapon na mo mularga sa Manila. Utay, ugma sa hapon na. Nanami ticket para sa eroplano. Magsakay na dyan kong eroplano ni tay. Nahala, sige. Handa man na ang tanan mong mga dadunon. Oo, utay. Maniturong taon-taon si Bay Jason sa ato. Kay maghatod sa akong advance ko no. Binlan taon niya katay og kwarta. Hasta si Alona. Mahatagan na ganiyon niya ko og advance ni Bay Jason. At tuon na yun ako sa Alona. Hatagan ako siya og kwarta, tay Pablo. Doon na nagyod niya ko nindot kayong trabaho, tay. Doon na nagyod niya, tay Pablo. Oh, mawa Bichi Boy. Wala na ka mo og larga sa syudad. Wala walang una. Ako lang niya pasabto na kong amo nga. Gikanahan pa kong ista rin sa ato. Sunod na dalaw pa kong ito syudad. Una pang mularga si Bayrin din ako. Kay, ugma naman sa mularga ito sa Manila. Mo ba? Ugba ni siya larga. Oo, oy. Tuwa na ganiro ng tao nga mo niya dito sa Manila. Ugma po hon. Basin, hatagtog advance. Kay, may sulti ni Bayrin eh. Ngatagan sa advance sa tagiya sa pabrika nga iyang sudlan sa trabaho. Oh, may unta kung katrabaho siya sa Manila bay. Nga di siya makita taglag uyab. Kay kung makita siya glain na. Lugi ako manghod. Kung di niya balikon. Angay ka malipay nga dila siya mo balik. Kamay mo gusto nga magbuwag sila. Bay. Pero nga may maabot ang niyang trabaho si Perin eh. Di na kung babag silang relasyon. Mayo ka na mong nauna bay. Very good ka. Pero bay Brando, ha? Balaka ako si manghod. Ha? Ano man? Kitang tanan na sayod nga why gusto sa Luna nga malayo si Bayrini, di ba? Ang kuyaw ani bay. Nga ni kalarga ni Bayrini sa Manila, mag-uol bagayo si imong manghod ug magunahon na sa pagpakamatay. Bay, dako ug gugma si Luna kang Rini. Ug dili ti ang kaguol nga yang bationg ko pagbiya ni Bayrini ug mga adlaw. Busa bay. Pangitan lang mo og daan ug mananabtan. Aron kung maghikog niya si Luna, kapangantian na yun yung kalag. Halarabas lungon ron, oy. Jimboy! Nanamilit ka
uban ang luha mo, mihang Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni J. Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN Drama.